Mga gandararat, gusto ka moadtong Manila Zoo, tapos ang imuhang kwarta, kulang kaayo kay mag-grab pa ka, mahal kaayo. So tudloan ta ka para makaadto ka sa Manila Zoo nga 15 pesos lang ang pamasahe. So moadto ka diri sa may Pasay, diri sa may Heritage Hotel kay ngano, naa man ni diri ang parkingan sa jeep paingon og Kalaw, paingon og Divisoria, Mabini. Diri mamili ka tapos ingnon nimo ang driver call. Dito lang ko sa munaog sa may bagong ospital ng Maynila, diha sa may Mabini. Kay ang kuan man gud naa sa Quirino Avenue, corner Adriatico ang Manila Zoo. Mao ni nakasakay nako. Sus Ginoo ko, pamili gyud taon mo og jeep inyong sakyan kay ngano murag mauna gyud taon sa Mabini ang ako ang kuan or dili Manila Zoo ka maguna ako ang kalag kay gubaon na kayo. Murag paminaw nako murag panahon pa ni kupong-kupong ning ihang jeep uy gyud niya ilise. So mga gandararat mao na ni Manila Zoo. Muna og data diri dapita diri sa may bagong ospital ang atbang ani. Dapit ra po ni siya sa Central Bank of the Philippines katong daan. Before ka mag-entrance mo ni makita nimo sa kilid okay kani siya diri Quirino Avenue tapos Adriatico, corner Adriatico. Dili jud ka mawala kay dako kay nang Manila Zoo na silang koral. So mga gandararat maadto na ta sa entrance no kay syempre. Excited biya pagkaayo. Dugay na 20 years na biya pug ko kapin wala nakabalik diri no. Nay kalisaw, nay kabayo. So mga 20 years na tuwing akan ko diri 2002. Hoy Ginoo ko Lord pila na edad ang mga pila na ka years no. 20 na kapin katuig wala ko kabalik diri so mo pa ni pagbalik nako na pod karon 2024. So mo ni ang entrance sa una mga gandararat dili jud inani ang entrance. So mo to gitudlo mi niya nga dito daw agi okay sa mga sakyanan daw to dito wala ba mi wheels no. Nagvan ba mi pero banat og lakaw. So mo to ingon sila dito lang daw sa information desk. So mo adto tag information desk kay mangutana ta dito kung pilay pamasahe kay ngano wala bita kabalo kung pilay pamasahe naman naunsan ni babae no na magugo sa jeep nga gubaon kung pila ang bayad ang entrance sa Manila Zoo. So mga gandararat mangutana ta diri tapos magpila mo diri dili pud mo daghan diha pwede maguot diha sa sulod no. Tapos magtagad na lang mo tapos sa machine lang magbayad kinahanglan nga ang kwarta sa machine iagi o di ba paniguro jud kay basig naibuaya diri na amot na lang. Joke so, lang. So auto mga gandararat pag Maynila ka ang imong bayro non 150 ra. O nya kay taga-hitot baloy baya ta mga gandararat. So bayad jud tag 300. Tapos diha ra nimo sa machine ibayad dapat 300 dito ra gyud to nimo siya ibayad diretso. So mo nila mga kuan kung unsang orasa mag-abri tapos kung unsa kung mga bata pilay edad na diri tanan ilang gisulat kung pilay edad sa kanang bata nga mo ni bayran ay free tapos kinahanglan imong kwarta 300 ra gyud na imong iwihid duslak nga ng ilang machine. So una wala ko na inform no nga tag 300 ang bayad just na ulaw baya ko pero sagdi lang oy dato bitaw ka nagpautang nagpalinding bitaw ka librihan na lang gud ko. Nahanglan pag og valid ID so naman nakakuha naman tag ticket mo na tong ako na ding gihatag ang ticket para maka-entrance na ta. Sa una mga gandararat, inigsulod diri sa entrance, makita dayon nimo ang elepante, daghan na kay mga tao diha, gabantay, gatanaw. So karon lahi na ang naa diri zebra na. Tapos diri kanang mga baliti na gyud na sa una pa diha. Tindog-tindog ka diha sa una, picturean ra kag kalit, tingala ka puli nimo kuan nimo na kay picture. Mga gandararat diri jud ko na amaze jud ko ani ba. Kaning dagko kay siya nga kanang mura bitog ilagka jud kay siya nawong pero dako kay siya the largest rodent gud daw ni siya di sa to paigsuon ra ni sila no. Tapos mura gyud siya baboy kadako tapos sige lang sila diha sa tubig di pud sila malumos maay kay sila mulangoy-langoy. Dayon gusto jud ko gusto jud ko madto sa ubos gusto jud ko mulantaw niya ba. Mao na siya mga gandararat basahan na lang ninyo. So sige kog lantaw niya so mura man jud ko gusto jud ko madto sa ubos so mo to nangadto mi sa ubos. Ay minatay nga baklay way lungon. Dili naman hinuon magpakita ning tago naman hinuon sila. Siguro nagkahunaon na lang aso sa Milara kay hadlok ang kan George. Basig isulod pud minimog si Lupin. Mao to sige kog tagad sa Ginoo ko wala man gyud Ginoo ko wa man gyud sila nang gawas ni kumada may pamanglakaw na lang tawi kay magsige tagtagad ato nila magtagad na lang tag forever na to ani. Joke. So mga gandararat niyan hinata diri sa aviary no mao ba na pagbasa na no naratawa sa nindot kayo ni mga langgama mga gandararat ay nakaingon jud ko dagko kay sila nga langgam mura bitaw katubitaw sa Ibong Adarna murag maog yun ni diri jud nila gikuha siguro kita ang pagkuan ani sa una mga gandararat sa bata pa ko pero sa frame man to sa kong mama. Nindot unta ni siya mga gandararat kana bitaw na atay kuan kining kamera nga ma-zoom. So mo mga gandararat ni adto na lang dito sa Tiger sus kani pod ilang tiger mga gandararat tanawa. Tapulan kaayo amot ila siguro ning gipa kuan og tranquilizer kato orange to siya nga tiger. No nindot no.
Tapos napod sila white tiger, otro pug tapulan po ning ilang white tiger o tanawa. Tulog. Nindot pud unta ba makakita bitaw ta nga kanang mata sila tapos maglakaw-lakaw. Sus Ginoo ko, tulog man pud o kani sa sabana, ambot kinsa na si sabana o kailan akong nila sila banar man to. Joke. Tapos mga ganda rarat o diri na punta. So sa muka gining pagka-video ha oy. Maot mo gining wa tay kuan good oy kaning cellphone nga nindot. Time to check my social media, yeah. To see who loves me online. Mao to ilang mga leon mga ganda rarat tapulan kaayo. Sumaan ta diri sa ilang kuno mga sa mga lizard man daw ni nga dagko kayo ambot gingil-ngigan lagi jud ko lantaw ani pero syempre bahalag inana mahadlok ta may magkitara po naman po yung mga laing tawo. Kini ba ilang buaya mga gandararat buanga gid ay mo man jud ko kita nga nanay buaya sige ra ko kuan dito sus ugula niingon tong tawo hala dako sa buaya okay bisaya man siya. Wa jud ko kabalo nga natoy buaya. Pinakog mga bato ra nagtulog ra man sila uy ra gyud sila ay. So mao to mga gandararat human naman ta diri dito na punta sa pikas no kani pag entrance ani diri man ta ani sa right side. So paingon na punta sa left side na punta na apo dito mga gandararat. So tanawa diri nindot kini diri inig magabi kay na siya suga. Nindot kini siya diri mga gandararat labaw na kung na siya light magabi nindot kay siya lantawon. Tanawa So mga gandararat paingon na ta diri sa pika side no. Diri na sila mga isnakan. Tapos na nindot po diri na kay mga picture-picturean kato kong gi-profiles kong Facebook atong heart nga dako kay diri pero wala man din ako na videohan oy kay pagkakita nako nagpa-picture magudayon ko. Kini bitang ignorante ba nga nakaadto ba sa kuan ba sa lungsod syudad ba mao na ni resulta. So mga gandararat mao ni diri ang mao ni sa kantong sa left side ha. Diri mo nindot ang diri kay daghan tag mga kuan murag mga tan-aw ba tapos nakita na to ang fountain. Nani manggod mga gandararat. Ako ra nakitaan sa to ang partner. Kanang pangihi nila. Sutoy kayo mo na makakita ta. Pero kani wala pa. Joke. Ipakatawa lang gani ta ka. Tapos loko na ko ng ilong ni mo ron. Mao to mga gandararat nga. Iyon kung maadto na ta dito kay ngano. Tanawa. Mao na ilang mga isnakan diri pero kay ang sabot manggod nga mula agra. Unya, wala ba nagsabot ng mga unta diri mga snack ta kay wabe toy kwartang libre nang gani ngayo pagid ta. Mga gandararat diri ba dapita o diri mi sa una gabangka-bangka kung ba bugsay-bugsay. Tapos ang kami pong dito sa luyo sige pug bugsay-bugsay nagtuyok-tuyok ang resulta. So mga gandararat wa jud ko magdahom sa kadugay sa panahon. Diri ra din ako makita ang ako ang forever. Pero bago pa mo bago man ako ipakita ninyo no ako ang forever. Syempre magbayad sa tadirig 20 kay para sa ato ang medyas daw to kay para di daw mahugaw kay ang ilahang salog kuan ba kana bitong espalto nga gimixan bitaw og carbon mao nang magbayad jud ta diri jud. Uy angkol salamat kayo angkol. Ang bayad ana G's ang pagtao G's pod ang medyas. So mga gandararat mo to mo na ni ang sulod no pagsulod na ko binakog unsay naa diri. Pero mga gandararat ipaila-ila jud nin nako sa inyo ako ang forever. Karon ra gyud ako ni ipaila-ila sa inyo ha. Naara siya. Naara ako ang forever. Mga gandararat, lahi-lahi mo mga pangalan nilang mga unggoy diri oy. Pero namang gyapoy mangki sa las mo na parehar gyapon sila gnawong. So mao to mga gandararat in tawon gibati jud ko kakapoy ani oy sige ganaw ani akong forever oy. Mao to nakahunaw na ko nga magduyan-duyan na lang sa ko kay para makapahuway-pahuway sa ko makalingkod-lingkod ko ba kay na may duyan gud ni diri mga gandararat. Kay kuan man diri mo sa children's ba. Dili kay mura sa children gyud. Nya kay bayad man tag 20 lisod pud no sakay pud ta oy. Pastilan pero aning background po oy dali copyright na punta ni bisag gamay kay copyright ra ba day na ni angkol. Diba? Tinuod mi na kalagot. Mo to mga gandararat ning tindog na lang ko didto so sakit pa jud kay akong mga lawas pag tindog kay ngano murag lami na kay pahuway. Mga gandararat naglantaw ko ani nilang duha ba. Kuan kay sila sweet kay silang duha ay may pa silang duha. Nakaingon lagi ko nga may panaunggoy na lang to siya kay nganong sweet man ni kay unggoy Joke lang. So, mga gandararat nagkatawa ra ba ko diri kay napoy isa ka unggoy diha nga kuan kanang nabilar siguro ni siya tura nabilar siguro ni siya ba or broken hearted ba ni siya kay sweet kay nang duha. Siya ra dito isa tanawa labing kay silang duha sana all unggoy tara ang palahubog tura mao na lain-lain na lang siya kay ngano murag kulang na lang siya magpakamatay kay
Sa kainggit ba? Suya kay sa yati. Labing magking duha. Oh. Unsa man po ni si King Kong. Oy, kay kuan man din ni siya kutuhon. Tanawan ko do. Oh. Hingutan siya siyang chicks. Mo chicks baka na niya. Unsa baka na kay lisod po. Ang chicks katong dako. Di ba? Mura siya uyab og balyena. Joke lang. So mga gandararat man hita diri na pa isa ka unggoy diri katawanan kay ni nga unggoy pala utog kay ni nga unggoy. Mao ni siya ginatawag og Japanese red face monkey daw ni siya. Okay, monkey mangyapon di monkey ra gyud gihapog dagway. Hakuna Matata, what a wonderful place. Hakuna Matata, ain't no passing craze. It means no worries. Oh, kasi nakainomdom ana sa Lion King. Pero wala ka naglantaw, pagpuyo na lang kay imong nahibalan si Mr. Bean rabaya. Joke lang. Sa man akong tingog ay giubo manggug ko mga bash. Basta jud na kung lingawa aning unggoya mga gandararat kay ngano nagtan-aw siya nagtan-aw man siya nag-short man ko tapos halaka Ginoo ko Lord pautog man na siya naglusi man ni siya. Pagka pala utog. Nagpautog lagi pasan ako katawa ako pag inisang gituk-tuk-tuk-tuk. Kay ngano sige lantaw-lantaw siya akong giana akong paa gani akong ipakita-kita sa iya ha. Agoy, iya mang gibira-bira iya pututoy iyang kabuang jud kayo jud ni nga unggoy lagi ni susumbot na lang nahimuot jud ko niya ay tok ako siyang gikuan diha ako siyang gituk-tuk-tuk-tuk o tanaw akong ipakita akong legs so ako siyang ay yang gibira-bira lagi na yang ko nagpaugi siya pagingagod sa tabling yang nota. Basta gid ako katawa jud na pa yung unggoy nani no ya words. Mga gandararat, maadto na punta dito sa ubos no kay daghan pa jud kay dito sa ubos nga lantawonon mga gandararat. Tara, let's go. Ilabay na nato ni kayo isa ra man ni kagamitan ning medyas ni Angkol. Dala mga gandararat kuyogi ko dito sa ubos na daghan pa dito mga lantawonon katong mga bitin, mga unsa pa ni ambot wala ako kabalo kung unsa pa ni diri ang naa diri sa ubos basta mo lantaw ta. Sa una mga gandararat sa unsa ni sa bata pa ko ako mang nahibalan anang bitin kay mayon man din ako mama sa mga bayot ba kay daghan man bayot kay naman may parlor daghan may bayot mayon rin ako mama tago bitin mana man din sa iyang kabuangan ang mga bayot kay taguan man din tong ilang mga bunal karon nadako nako akong nahibalan nga bitin kining silingan. Joke lang mga gandararat pagsulod na mo diri nakuyawan kayo ko di bago ka makuyawan mingaw kay sa tanan abi na ko gulay tawo. Tapos mo ni mong makita, abi na ako man ko, patay man siguro ni, maram ni gipurmalin, namin nani sa una ba, gatong halo bitaw gipurmalin, nga walilok sus, nilihok bitaw na siya ning mata pagkakuyawa, hinaw na ko, kay talawan, juga ko mga gandararat. Ako si Marcialo, adtukog Manila, sakay ako bangka, dili ako lunod, amigo kong balod. Oh, Marcialo, Marcialo, ang lubot ni Marcialo, gipaak og bao. Mo siguro ni nga bao. Mga gandararat, sa kadaghan diri sa mga hayop nga akong nakita, mga animals, mga unsa ba ni diri sa mga awan tawag ani nila. Kanira gyud siya murag kulang sa kaon kani oh. Oh. Galinga sa na siya murag gigutom, murag bag-o pa siya gibutang bitaw. Hay Ginoo ko gigutom man siguro ni siya oy. Kay galinga sa man gyud. Ginoo ko grabe. Sus murag nanggilok gyud ako mga tiil galantaw ani mga gandararat no kanang dili ta anad ba sus Ginoo ko sana all color yellow. Tapos na pa yung mga bao, muna gapaak sa lubot ni Marcialo. Kani mga bitin, laig color, mga gandararat sa tinud lang mga limbaro, jud akong balahibo anang bitin maglantaw ka ng gilngigan, jud kay ko kay mo ba nagikamatyan sa kung papa, gipaak siya katong bitin, bitaw nga dugho, o kato gamay, bakit tumrarat to siya, charger kadako. Ay, nakaingon lagi ko, Ginoo ko galain jud kayo, tanawa galihok-lihok sila. Sus gilainan jud ko galantaw, anak, tinuod lang bitaw. Lainan jud kay kog lantaw ana sa tinud lang jud mga gandararat. Ug ako lang bitaw isa ni anhi diri hoy buyag salamat na lang. Pero abi bitaw ninyo gusto gyud ako manhi diri akong anak kay ngano basabi na to si Jacob dalawan kito ko to si GM agkoy Ginoo ko mahimuot jud ko umot may to manhi diri hadlok gito ba. Tanawa mga gandararat oh. Tanawa ni ha kaning dagko kaayo nga bitin kaning baksan. Aw kay ug naa ni sabok dito ni nasakpan karon wala na ni. Gihimo na ni gilabugan na ni butangan na nila og kuan kaning unsa ni gata tapos tuba inom dayon hubog sakto lami king tulog. Yaks gilood ko sorry guys sorry jud sa mga on ani pero ako
dili man gyud sa ingong mag-inarte, dili gyud masulod sa kung ginhawa himilian magitag sudan unya kaning mukaon na kog bitin na yabag. So mga gadararat mo ni ang sulod o di ba mingaw kayo nya ikaw ra isa tapos inani mong mga makita. Agoy murag maghilak siguro kung ako ra isa. Ay, abat na lang. Na-imagine ako gagilok akong tiil. Sumuto mga gandararat. Manguli na mi, pumadto na mi, mugawas na mi. Ginoo ko kay unsa nay oras, unya hapon na kayo. Tanawa oh, gipasigaan na nila oh. Nindot na kay siya kay kuan man ni siya kanang murag nag-ilog na iyang kangit-ngit og kayag ba. Nanaw dili pod ingon jud nga ngit-ngit. Pero maklaro na nimo ang iyang colors tubig no. Tapos dito pod og gibutangan na nila color oh, di ba? Nindot na kayo ang ilang fountain. Fountain ba na siya tawag ana piste. Ay wala man gud ni sa among bukid gud oy. Nana oh. Diba? Nindot kay siya color. Wala gyud na moingon nga matuyok tanan mga gandararat eh. Tapos mo ni diri lang mga snackan o diba? Kay ang sabot mo laag na di laag ra. Tanaw-tanaw lang sa gud ta diha gud. Ang importante nga makakita ta makalaag ta diri kay pila na ka years wala ta kabalik. So mo to mga gandararat nang ngutana mi sa guard kung dapit ang CR na daw diri daw mo to nimbalik mi. So i-check na to ang ilang CR kung limpyo ba gyud ang CR diri sa Manila Zoo. So kay di man tahayop mamubo gyud pud ta no para limpyo kay para mapanatili pud nga limpyo ang ilahang CR. So atong i-check diri sa sulod kung limpyo ba gyud. Tanaw na to. Tadan! Wow, limpyo 100%. So mga gandararat mo gawas na ta kay kuan ka nang magabian na kaayot no. Dali ra kayong oras. Ni anhi mi diri mga alas 2 man siguro to sa tong oras ha. Basta karon alas 6 na ning gawas mi alas 5 media mga inana. So mga gandararat, ang kuan nila, ang ilahang unsay tawag ani? Nara, giraffe o ganing kuan. Kining tani elephant. Amo manikag Manila Zoo. Muni mong mabayran 300 ang elephant gahi na. Mo na ang kuan no, bagong hospital ang Maynila oh. Kana na mao na diha ning sakay diha pud ko ning naog diha ning naog diha pud ko mosakay so mo ang gawas mga gandararat o inani ang itsura o pag kuan na siya pagabi naman ni pag abot na mo dito nag-hike kag mi gamay ra among gi-hike paingon ra diha ngit-ngit dayon dali ra kayong oras oy diha mi ning naog diha tapos diri pud mi mosak sarat pa iuli na migbaklaran so thanks for watching. Hina, signal mga gandararat, sorry jud kaayo.